Ang maayong balita kabahin sa Genesis, Kapitulo 9. Ang kasabutan sa Dios og ni Noe. Gipanalanginan sa Dios si Noe og ang iyang mga anak og giingnan. Panganak kamo aron ang inyong mga liwat mosanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang gagmay mga mananap, ug ang mga isda. Kitugyan sila ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhaw mga tanom, kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang ang kinahanglang dili inyong kanon, ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Kung ang usa ka tawo mopatay og tawo, silutan siya. Silutan pinaagi sa kamatayon ang mananap o tawo nga mopatay og tawo. Ang mopatay og tawo patyon usab sa iyang isig ka tawo, kay gibuhat man ang tawo sama sa Dios. Panganak kamo aron modaghan kamo og mulukop sa tibuok kalibutan. Unya ang Dios maingon kang Noe og sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan, tali kaninyo ang kanako ug sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo ang mga langgam, mga kayupan ug mga ihalas ng mga mananap, tanan ngayon nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan, tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puuhon pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud naglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug ang Dios maingon, aging timaan sa walay katapusan kasabutan nga akong gihimong tali kanako ug kaninyo ingon man sa tanang buhig mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa panganuran. Timaan kini sa kasabutan, tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga pangano diha sa langit ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap nga dili ko na gayud naglagon pinaaging lunop ang tanang binuhat. Sa diyang makita ang bangaw diha sa mga panganod, tan-awon ko kini ug hinumduman ko ang walay katapusan kasabutan, tali kanako ug sa tanang binuhat nga naa sa kalibutan. Ang Dios maingon kang Noe, mao kini ang ilhanan sa saad nga akong gihimo sa tanang binuhat nga buhi dinhi sa kalibutan. Si Noe ug ang iyang mga anak. Ang mga anak ni Noe nga nanggawas sa arka mao si Sem, si Ham ug si Japet. Si Ham mao ang amahan ni Canaan. Kining tulo ka anak ni Noe mao ang mga ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Si Noe mag-uuma og siya maong unang nanunom og paras. Sa nakainom na siya ubay-ubayng bino, nahubog siya og natulog nga hubo dito sa iyang tolda. Sa pagkakita ni Ham, ang amahan ni Canaan, nga hubo ang iyang amahan, migula siya og gisuginlan ang duha niya ka igsuon. Unya nagkuhag kupo sila si Sem og si Japet og gibutang nila kini sa ilang abaga. Nagtalikod sila nga misulod sa tolda og gitabunan nila ang ilang amahan. Samtang gibuhat nila kini, hilingiw sila aron dili nila makita ang pagkahubo sa ilang amahan. Sa nawasa na si Noe ug sa nasayran niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamahurang anak, mingon siya, tinunglo si Canaan. Mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. miingon usab siya, Talaygon ng Dios ni Sem. Mahimong ulipon ni Sem si Canaan. Pasanayon unta sa Dios si Japet ug mutipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipon ni Japet si Canaan. Human sa lunop, nabuhi pa si Noe og laing 350 ka tuig. Namatay siya sa panuingong 950.